Pre. Usog na ron dirberon, pre. Okay, pakuan, pre. Dagan ko manok diri, pre. Dahil na ako yung mga preparar niya, lagdan. Napustahan ka na kadako-dako. Siguro Taan na, pre. Buwan ba? Manok naman. Pusta, may problema pusta. Pustahan niya. Daghan pusta. Pila ba inyong gusto ka ng... Wanggit ba? Depende kung pila isugas kontrab ato sabyan. Pila parada sa manok mo. Sabay siya. Dagan sila mga 200,000. Pwede na to 300 po. Ikaw na gunagon. Di ko nga manuka ni. Gamay ra ng... Tuloy mata. Kaya ra. So, Tuloy mata lagi. mata mo. Di, nagbuhi ba na may mata? Tulo man. Iya tato mata. Mataan man eh. Mo. Ito no? Oo. Ano ni tari gungguwang na. Kwartahan mo siya kapod. Ikan magkaka-abroad good. Na, di kwarta po. Kasukol po. na. Dagan, dagan mo manok ni mo. Napisa eh. Kuha na, balik na din ang sabong ron. Balik na eh. Kato ng mga online games yung magisirado kay dagang mga... Kuan ba? Mga... Malingaw na sa day tagpaling ka ni. O, lingaw na eh. Uy, manong kaunta. Ya. Uy, ikom. Ha? Sa o pag... Sa daghan dia. Ano nga dagan? Sa daghan ako ng manok dia. Pre? Oh, Akto sa na, pre. Musa mo dai. Ano ka Way sa? manok, pre, nga magdugay sa kamot, pre. Sagara na, tagpito, kabuan tari na, pre. tari. Oo. Salpakan dyan. Nga na kung sagara ng manok. Di, kuyog lang tayo ni Kuan. Uy, problema ako na may bahala sa pusta. Hanay pusta ba? Kuyog lang mo ini. Di panari. Yung tari na to. Ano ba? Manok panari. Ayun sin ko. Kumapag lang mo ba? Di mo mo tari, god. Lai may tari yan eh. Ano oras mo? Oh, tari. Oh, Migo ni mo? Pare. nga, siya to. Ay, lingaw to eh, baloy. Laay ka nito eh. Ano ba? Pero di rabi may magdugay kay Ano kinapamilak ka? dami pamisitaan. Ano yun? Ano yung pamisitaan? Pakuyo ko niya ba? Ano yung bagong na inlaban ba skina? ba? Oh. So, mabiyay ito man doon. Malinigi ka. Ha? Tiras ito. Dano naman ka na. Sige, ari sa migi. Sige. Di ka magdugay ka? Kamu sa ton? Kaya namin ito. Ha? Kamu lang sa dia. Ampay mo yan doon. Okay. Sabi ato pre, sampai ka uwing ni mo de. Wa lagi lingaw pre niya. Ngita ko ganang laki pre ba kay pre. Ano ka? Kuha na to ba? Uy, lingaw ka pre, lagi kayo kuha ng panahon ba bugnaw, tugnaw niya. May kayo. Panahon kay karon mga panahon na pre. Maglaki ko pre. Pangita ko ganang basko kay mo anak ba? Ato ni Kibaw nga. example. Mukhaon di kaglaki de. Anak ba? Dito ra tang diha. Babawaan niya ng Antonio. Uy. Dito ba? Ay sa pre. Oh, saan ta? Arita diri. Sa? Ha? Ano sa ta rin? Basta utan. Ba? Hey, ako na rin. Tinan di google ikaw. Ikaw na kupare. Sige. Anak, Rick! Kaya maglaw ko sa manok.